Mayong buntag mga igsoon sa nakausan-usan. Niya sa puta, nakahiwasan sa pagpangon, niya taknas kabuntagon, ang kapadayon sa pagtuon. So, kulong si Diyos, so, ato pinamapangalindungan, ato magamit niya sa tangita, lilipas sa kalimutan. Yakin ihatag kato mga tambang alang sa itong pagkinabuhi o Kristo ano. Itong pagatunan o unsay na sulat nila. Muna ko ay nabasahan na nagsoon din sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26. Ato lamang kanyang patalihugan kung unsay bot ipasabot niya ningon diri. Sa 26 sa Ezekiel Kapitulo 22 nagingan. Gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipad-an ng akong balaan mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang balaan o dili balaan, ang hinlo o ang dili hinlo, o wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Sa ingon nga pagkaagi wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Adunay igsoon kaniadto panahon. Adunay pari nga nagatuman sa adlaw nga igpapahulay sa Dios. Adunay mga pari nga nagain sa balaan o dili balaan. Nagaila sa balaan o dili balaan. Paringson sumala sa itong gibasa karon sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26. Nga nila po yung mga pari nga nagasopak di ay kaniadto pa. Hindi kay karon lang. Kaniadto pang panahon. Wala pa ko matao. Wala pa kita matao sa kalibutan. Kaniadto pa sa karaan pang panahon. Doon na yung mga pari nga nagasopak di ay sa balawod sa Ginoo. Akong balikon sa pagbasa sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, nga nagingon, gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipad-an ang akong balaan mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan o dili balaan. Managsama ra ba? Ang mga butang dili balaan o ang balaan. Ang hinlo o ang dili hinlo, wala nila panambalinga ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Sa ingon nga sa pagkaagi wala ako tahura sa katawhan. Managsama kanila ang hinlo o dili hinlo. Managsama kanila ang balaan o dili balaan. Sa lakotod nga pagkastorya, ang hinlo o dili hinlo, wala sila'y pakialam niya na tanan laras ilang pagkakanon tungkol kay wala sila'y pagpaminaw sa balaod sa Diyos. Kaniadto pa niya sa wala pa matawo si Kristo, naana ang mga pari nga nagasopak diay sa kasuguan sa Diyos o wala magtahod sa adlaw nga igpapahulay. Wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Wala siya pagtahod. So kaniadto pa di kini mga igsoon, wala pa matawo si Ginoong Hesus. Adunay mga pari nga nagasopak niini. Sumala sa itong mabasa din sa balaan ng kasulatan
sa Bible nga gingalan niya siya maayong balita. Maayong balita. Iya kini sa gi-implementa kini nga Bible dili kini sa mga Adventista kundi iya kini sa mga Catholic nga pag sulat. Gingalan kini siya nga Bible ang maayong balita. Ini atong nabasa igsoon atong mga pangalandongan diyay sa wala pa nga tao si Kristo nalaki ang pagsupak bisan sa pagkaon bisan sa adlaw nga ipapahulay ilan ang gisupak mayong buntag o dalay ko ng Diyos walay kadto.